Maigsoon mayong gabi ini ata sa atong tulamanon, atong katinawan sa pagtuong katoliko. Doon ay panultihon sa kaalam, nagingon, non potest isi deuteronom qui non subis veritas. No reason can be lasting when truth does not rule. Why pangatarungan nga mulungtad kunwa sa kamatuoran ni pasukan. Sa Christian Community Bible sa Sirach 24:3, nagingon nga ang labing hataas na ng kamatuoran maong pung sa Dios o nga ang pung sa Dios nga miguwa siyang baba. Muna kita nagasandig, nagasalig sa atong kaluwasan sa mga pung sa Dios, Sagrada Skriptura nga miabot sa kalibutan pinagi sa Iglesia Katolika. Maong mihago paghipos, pagpangita, pag-ayag kung unsa man mga libruha sa mga kasulatan nga gingon nga linamdagan sa Espiritu Santo. 45 ka libro sa daang tugon, 27 ka libro sa Bagong Testamento. Mao na ang gihukman sa simbahan. Inspired Word of God, ang Holy Scripture. Maigsoon ato ning sundan sa mubo nga pagampo. Sangan samahan og sanak og sa Espiritu Santo. Amen. Ginoong Diyos lang itong amahan, pinagisingan ni Jesus among gipangayo, ang imong lamdag sa Espiritu Santo. Nga samtang magtuon mi sa imong mga pung o Diyos, among kining mapuyan, among madawat ang imong danag, kahayag sa imong mga pung, nga lamdag sa Espiritu Santo moaga kanamo, o nga kini makinabuhi namo, o gipaambit namo suban. Amo sang gipangayo, sa dakong pagpaubos pinagi sa pangiliupo ni Santa Maria nga mahunong na mga dagkong gubat sa kalibutan, Russia, Ukraine, ang sa Hamas o ang mga Jewish people hinaut Ginoo nga mohunong na magkalilisa nga gubat, pulihan sa kalinaw pag nagdait o pag-ugmad sa atong katilingban alang sa panginabuhi. Sa ngalan ni Jesus, panabang Santa Maria, Amen. Sa ngalan Amen. ng Mahan, Sanak, Espiritu Santo. Amen. Unahon nato ning usa ka social concern, mga pagtamud nato sa katilingbanong kayuhan. Mao man ingon ni Jesus nga itugyan ni Cesar sa gobyerno, ang iya sa gobyerno, itugyan sa Dios ang iya sa Dios. Atong mga pasalamat gikan sa Talisay City, Cebu, Philippines. Nga ang Mayor Samsam Gulyas sa Kabatanon, nga mo iyang tumong og tuyo sa pag-ugmad uban ng kakugi o giya sa balaang Diyos, balaang Espiritu Santo, sa pag-alakad sa katawhan. 22 ka barangay sa Talisay City. O gilangkob ang mga kaugmaran, pag-amumas mga kabataan, edukasyon, health, environment, business friendly, peace and order, livelihood, infrastructure, calamity preparedness. Nandam ni Mayor kauban sa Council, kauban sa Vice Mayor, o na dawat ang mga awards uban ni sa Vice Mayor, Honorable Vice Mayor Richard Chuy Asnar. O atong mga awards nga atong basahon, ang Asia Pacific Luminar Awards, pagtabang o panagang sa katawhan sa lumulupyo sa Talisay panahon sa COVID-19 crisis. Unya the Seal of Good Governance, usa ka labing hataas nga award gikan sa nasudnong kagamhanan, national government, ngay kahatag kapurong-purong sa local government. The Seal of Good Governance. Unya ang Republic of the Philippines Foundation Award, Children Development Award, nga gitabangan sa siyang kapikas nga mo si Ria Congresswoman Gulyas, nga ubos kaniyang Talisay, Minglanilla, San Fernando, Naga, Karkarog, Sibunga, ug giapon sa daghang mga proyekto ug mga panabang sa mga batanon, panabang mga tabang sa kabus nga gipasugdahan ni Congresswoman Ria Gulyas sa First District, ug mitabang sa siya sa paggastos mga kining proyekto, mga infrastructure projects
nga gipasugdahan siyang bana nga mo si Samsam Gulyas. Unyang mayor mingon nga nalipay kay siya kay gitambayayungan siya sa mga kauban niya sa council. Si Vice Mayor Richard Choy Asnar, Vice Mayor, ligdong uputan mapabsanon sad. Unya mga councilors mauning mosunod sila si councilors Digol Gulyas, Maning Cabriana, Rudy Cabigas, akong pagumangkot, Danny Caballero, Gail Restauro, Ferdi Rabaya, Lester Daan, Lito Bacaltos, Atty. MacArthur Baas, Fi Ilanan, o Moni, ang ilang hugpong ilang tinabangay daling makapalugwa sa mga appropriation ngay katabang pagtukod sa mga proyekto kadaghan kayo diya sa Talisay. Natong yubo sa atong mayor mga kaubanan sa council nga nagtinabangay gyud. Niya ato sang greeting dahil ni Brad Surping Algiri diya San Fernando, ako ning amigo morning tiga atiman tabang sa mga katekesis sa simbahan o usab sa Catholic Faith Defenders sila mga kining projects sama sa pag-abot sa mga barangay sa pagtulunan apologetics. Kung atong librong Armadura Divina, Kaagis mga Santos, Taming, o Argumento Bibliko, katinawas pagtuo. Igatubang ni Mos Katedral, lapit to, na ay dakong building sa tuo. Niya na niya ang Cebu Archdiocese Book Center nga mo nag-display sa atong mga basahon. Salamat kayo niya. Dito maglangan mga igsoon niya, uban nato si Dennis Abarquez, niya sa Jimado Aquino, niya si Carlo Badinas, atong mga si Carlo Badinas. Dagang salamat Brad Sok ug maayong gabi kaning Brad Sok ug sa atong mga suki nga tigpaminaw nining atong programa ang katinawan sa pagtuong Katoliko. Unya sa di pa di ko mangutana Brad Sok, greetings nako kanunay sa ato ang kauban si Brad Edwil Mabanag og ni Brad Michael Cabonilas og si Brad Rom Hinson og kanimo Brad Mario Agbo sa taga Cordoba og kanimo Brad Makong Mangyaw uban si mong sawa maayong pagpaminaw kanatong tanan. Ang akong pangutana Brad Sok mahitungod ra nining giwali sa mga dili Katoliko kining mga Baptist Bible Baptist Church nga matod pa nila Brad Sok nga kini kunong ato ang buhat dili na kinahanglan nga mubuhat pa ta aron ta maluwas kay dinhi nga maong basahon Brad Sok ako ning basahon nga Efeso 2:8 nga klaro kay Brad Sok nga giluwas kamo dili kini inyong buhat kining pulong Brad Sok nga dili atong buhat nagpasabot daw Brad Sok nga ang buhat dili na kinahanglan aron ta maluwas kundi giluwas na ta ni Kristo. Unya unsa pa man kunoy ato ang hago-hagoon Brad Sok, unsa pa may ato ang buhaton nga giluwas naman ta ni Kristo. Unsa may atong katinawan ani Brad Sok? Ang atong katinawan ini una, doon na sila yung mga kutluon nga tekstos balang kasulatan diya sa San Juan 3:18. Nga mingon si Jesus, kung kamo nagatuo kanako, ihatag ko kaninyo ang bugos gyud nga kaluwasan kung kamo nagatuo kanako. Kanya sa 1 Juan 5:13 gingon nga nangaluwas kita pinagi sa atong pagtuo ni Kristo. So mo niya ang ilang ipahayag nga dili na kinahanglan tagbuhat kay ang nagbuhat sa kaluwasan o may lain si Kristo diya sa krus. Hebreo 9:22. Nga matod pa ni San Pablo nga gawas sa pagpagas sa dugo ni Kristo way kaluwasan. Busa kadtong dugo niya kadtong iyang kasakit sa krus. Motong iyang buhat alang sa atong kaluwasan. Iya atong buhat. Pero nangahiyo man sa siya sukli kung tubag sa iyang gibuhat, nangahiyo sa siya sa atong tubag. Nasan Mateo 19:17. Kadtong datong ulitaw nga ningon siya nga Ginoo tudluy ko unsa akong buhaton aron ako maluwas. Yamingon nga atong Ginoong Kristo kun buot kang maluwas tumana ang mga sugo. Keep the commandments. San Juan
15, 14, 13, ingon si Suswa na dakong gugma mula pa ni ini. Nga ang nahigugma magatugyan siyang kinabuhi, alang siyang gigugma. Kung nahigugma kamo kanako, tumana ako mga sugo. Muna nga, gikinahanglan niya pong tumanon kay giagdam mata ni Kristo. O kung dili ta motuman sa mga sugo, doon na batay kaluwasan. Wa. Yang isaad sa Ezekiel 18:27, nga kung ang usa ka makasasala, nakinulso, may biya na siya mga sala. Ikaduha, nagtuman na sa mga sugo sa Dios ug nagbuhat og mayo siya maluwas ug akong pagaluwason. Klaro magayo nga gilangkob gyud pagsulti ni Ezekiel propeta tulo nga biyaan nato atong mga sala, magtuman na ta sa mga sugo ug magbuhat og mayo. Unya mao tong naa sa balaang kasulatan nga kadtong wala magtuman sa sugo sa Dios, hinuon naghimos paglapas sa sugo sa Dios. Nga sa pinadayag 20 versikulo 10. Kadtong malinapason sa mga sugo, tigpatay tao, mga tulisan, kawatan, o kadtong maulagon, maghimog mga kalawayan, o pagsupak sa kaputli o sa ikaunom nga sugo, ayaw pagpanapaw. Kung naglapas sila ning mga sugua, ibanlot sila sa kayo o gasupre dito sa impierno. So naapag yung giklaro, gipangandan pa mga dagkong sala nga kung nalapas na to, ya, wa ta makiguli sa Diyos, siguro yun nga di ta maluwas. O sa Santiago 2:13-14, giklaro yun ni Santiago, maluwas bang sa katao sa pagtuo lamang? Dili kayo. Kunili ang pagtuo niya ubanan sa buhat. Doon ay duha ka matang sa pagtuo, pagtuong patay o pagtuo nga buhi. Ang pagtuo nga buhi mao ang pagtuo nga inubanan sa mga may buhat. O ang pagtuo nga patay mao ang pagtuo nga way buhat o dili kini makaluwas kaniya. Giklaro man as itong Ginoo muna nga kanang miingon nga kihimo na ni Jesus ang buhat sa pagpanubos kanato humana. Pero nanghayo ang Ginoo sukli tumbaos sa iyang gihimo nato sa pagtubos niya kanato. Gipangayo sa Ginoo nga kita magatuman sa kabubuton sa iyang amahan. Nga mo mga sugo sa Dios, napo ka sugo sa Dios. So mo ni ang tamdanan nato nga klaro timgas gyud nga naa sa balaang kasulatan. Wa mingos Kristo pagtuo lamang. Kundi nga pagtuo ubanan sa buhat. Dagang salamat Brad Sok sa pagpatinaw nimo sa akong pangutana Brad Sok. Unya mayong paglantaw di ay ni Brad John Santillan. Nangumusta siya nimo Brad Sok. Unya ato dayong isunod Brad Sok ang usa sa atong kauban si Brad Mando Aquino. Maayong gabi Brad Mando. Maayong gabi usab kanimo Pad Carlo ug kanimo Brad Sok. Ug sa tanang kapaminaw sa atong mutul-anon nga programa nga ang katin-awang sa pagtuong Katoliko. Brad Sok, ang akong pangutana may tungod sa mga katuigan. Brad Sok, kini bang mga katuigan ba? Mao ba kini ang gibasihan sa edad kon panuigon? For example, Brad Sok, nga nahimugso kon nataw sa tuig 1939 o namatay kon natapos sa tuig 1999. Brad Sok, pangutana, kini bang mga katuigan ba? Makapatigulang ba ni sa mga tao? Ang katuigan kuha man na langkob taas nga kuan kini kita bahin sa tuig mo nang 365 days. Mo na siya ganlan nato sa katuig. Nya matud pa nimo na tao sa 1939 nya namatay sa umabot pang 1999 1999. So mo na ang iyang edad pila Maglakaw sa 60 kay Oo, ako na amahan na ako. labo 60 gyud. Oh. Kay 1999 minus 1939, 60 years old. So mo na nga kanuman katuig ang gipamuslan sa imong amahan sa pagpuyo ning kalibutan. Mo na nga ikalipay niya nga taas-taas yun ang mga panahon nga gi-google siyang pag-alagad siyang pamilya, pag-alagad sa siyang katao, labaw tanan, pag-alagad sa Diyos, ginautunta
na siya sa kamot sa Dios. Kay nihalin naman niya sa laing kinabuhi. Buhi pa. Yung mga mahal, buhi pa. Matay na ato Matay na. 1979. Adi ano? Okay. Daghang salamat Brad Sok sa pagpatinaw nimo sa pangutana gikan ni Brad Mando Aquino. Unya maayo din paglantaw ni Felipe Fernandez o labi na ni Brad Jan Juna. Niya dunay pangutana Brad Sok gikan ni Brad Stalwart nga naa daw sa Vatican to Brad Sok nga bawal ang mga babae nga mag-altar server. Unya ngano daw Brad Sok daghan naman karong mga babae Brad Sok nga mga laga diha sa altar. Unsa may atong tubag anak Brad Sok? Ang atong hibawan diya sa 1 Corinto 14:34 nga sud sa simbahan ang babae dili siya makatudlo, meaning an official assembly inside a church, nga ang female babae mo tudlo sa katawhan, gidili na siya sa 1 Timoteo 2:11 sad maghilom babae suod sa templo kana suod sa mga ginganlan nato worship or celebration of the Eucharist. Pero kung bakante ang simbahan, ang mga madre, mga babae, mga katikistang babae, makatudlo man sa katikis suod simbahan. Kana kung way ngalan nato kasaulugan sa Santos nga Misa. Mo na nga ang pangutana ni Stalwart nga naa sa Vatican II nga wala itugot ang mga babae sa pagka altar server. Ang buot ipasabot niya ng altar server kining kasagaran nato ng mga server sa kining simbahan labi na sa misa, mga batang lalaki man aduna say dagko nga lalaki nga mo tabang sa kining server gyud sila sa pare diya sa suod sa pagsaulog Santos nga misa. Ya mga babae dunay mahimo nga lektor basa sa epistola. So mo ni ang participation sa babae diya sa Santos nga misa. Nga doon nagyapon sila participation tungod kay kining tipik bahin man sila sa simbahan. So wag ko ka tagbo kay gahisgot mo ng Vatican II kung doon na ba'y canon law avoiding female persons to serve during the Mass, particularly as lector of the readings, the holy readings of the Mass. Wag ko ka basa ni anak, pero with due respect, practice na dito sa Vatican, lagmit, pero wala man na idili sa atong mga kaobispuhan. Ang Catholic Bishops Conference of the Philippines, kita man na ito sila lang mga dapit. Ang bawal lang kung sila mo wali sud sa simbahan ang usa ka babae o female server. So mo nang ato ikatubag sa maong mga pangutana nga gikan ni Stalwart. Balik tani mo. Daghang salamat Brad Brad Sok sa pagpatinaw sa pangutana gikan ni Brad Stalwart. Naday sa Brad Sok Vatican Council II Documents page 98 mo to yang gipasupot Brad Sok. Unya dunay pangutana diri Brad Sok gikan ni Limpangog aton Gregory. Kanusa man nga dunay kamatayon ang divine person nga eternal man. Naa ba di ay kamatayon ang eternal? Please ko ipangutana Brad Sok. Muna yung pangutana Brad Sok. Ang tubag nato niya na kining usa ka libros katoliko, the fundamentals of the Catholic dogma. Sa ito pa tipik ubahin gini sa mga dogmatic teaching. Ningon din sa Fundamentals of Catholic Dogma, page 36, that God the Father, the first person of the Blessed Trinity, is eternal. And Jesus Christ, the second person of the Blessed Trinity, Jesus, is also eternal. The Holy Spirit Paraclete is also eternal. They are not three eternals. And what is the meaning of eternal? Eternal meaning no beginning and no end. So morning mabasa nato sa dogmatic teaching na ang Santissima Trinidad, Amahan, Anak ug Espiritu Santo eternal. Ug kanang eternal dili na siya maunsa. Dili na siya mutilaw og kamatayon. Kay each
and every divine person is God. And God cannot die. Natin mabasa sa Biblia na sa San Juan 4:24 ang Diyos Espiritu. Sa Kaalam 12:1 ang Espiritu dili mamatay. Sa mo na nga ang pangutana nga doon na ba tayo mabasa nga kining being sa kapagkamao nga eternal, doon na ba ni kamatayon? Wala ni kamatayon. Kaya doon na ni kamatayon, dili na na eternal. By the way, one of the passages of the teaching of the Catholic Church, page 91, doon na imprimatur, si Arcibispo Cornelius Corcac, nag-ingon siya sa nasa maong libro nga ang Santissima Trinidad, matod pa, the three divine persons are equal and live eternally. Kung nato nang binisayon nga ang tuo ka persona, tumbas ni sila way labaw way ubos. O sila nagpuyo so sa kinabuhi nga walay katapusan. Sila nagpuyo nga walay katapusan. So they live in eternity. So mga dogmatic teachings nga dili nato na kining baliun ba wa tay ingno nato the divineness and the strength of brilliantness of mind cannot really defy the word of God. Dili na madaog sa mga hunahuna lang. O matod pa ni Sirach Uluhan 3 Studling 23, daghang nangasalaag tungod sa personal nga opinion sa mga tao. Daghan na nangasalaag og makadaot sa katilingban ang personal nga opinion sa tao. Mo na nga ang atong mga dogmatic or nga word from the scripture, dili gina nato mabuntog sa atong personal opinion. O niingon si Jesu Kristo nga atong Ginoo sa San Mateo 22:29. Daghang mga tao nga sayop tungod kay wala sila masayod sa gahom sa kasulatan ug sa gahom sa Dios. Manang balikon nato nga you cannot kill, you cannot put into death the divine person, because divine person is God and God is not subject to death. Iklaro mo gina, Christ is the second divine person and He is eternal. He is God. Because He is eternal and He is God, He is not subject to death. Unsa may subject to death? Ang iyang pagkatao, niya man sa ako ning gibutangag marker gyuning teaching of the Catholic Church, page 163. Gingon din sa pahina 163. Ato ning basahon sa dakong kaligdong basahon nga balaan kayo ni karangan na kayong libro. Tinawari 163. Matud pa sa maong libro nga doon na imprimatur Archbishop Cornelius Corcac. Gipahayag yun kining musunod. Matud pa nga ngayon din and that the one and same Lord God, Jesus Christ, is consubstantial with the Father in divinity and consubstantial with man and his mother in humanity, that He can suffer in the flesh but not in divinity. Iklaro yun nga si Jesucristo atong Ginoo usag kinaiya samahan diya sa pagka-Diyos. Usag kinaiya siyang inahan diya siyang pagkatao o dili mag-antos sa kasakit o kamatayon ang iyang divine person. He can suffer in the flesh but not in divinity. Sa ito pa mapaantos siya o mamatay diya siyang pagkatao pero dili siyang pagka-Diyos. Dogmatic ni. Ya, ang parehan ini pagkasulti, page 155. Ang page 168, 169. Nga nining 168, nag-ingon nga, ang divinity, His divinity, unimpaired. He suffered,
his passion for our feelings, was condemned to death and suffered real death of the flesh on the cross, but his divinity unimpaired. Unsa man ang divinity? Pag Diyos. Unsa man ang unimpaired? Wa maunsa. Siya gisakit o gipaantos kamatayon sa cross. Pero wa maunsa, unimpaired. Wa mamatay ang iyang kahimtang. Isip siya Diyos. May niyo sila kanang ang Diyos namatay pero ang pagka-Diyos wa man na mamatay. Sakto man na magsultihan dili niya gyapon ni page 185. Excuse me, 85. Nagingon din sa page 85 nining maong libro that God and Godhead are one reality. Nga kining Diyos ug pagka-Diyos usara ni dili nimo mapikas, dili nimo mabahin sa mga dili nimo mabahin ang kanlaton ng kahayag sa adlaw. Diya sa adlaw na agi ng kahayag, dili nimo makanlat na. Busa ang Diyos ug pagka-Diyos usara. Malikon ako niya sa page 185. Niya may mo gining masaho na to. Ngayon din But at the same time, the persons, meaning the Father, the Son, the Holy Spirit, and the nature are one and the same reality. Sa to pagkanang matag persona nga Diyos ug pagka-Diyos. Diyos ug pagka-Diyos wa na magkabuwag. Dili na mahimong ato ng guntingon o buwagon ang pagka-Diyos ug ang Diyos. Ang Diyos ug pagka-Diyos. No, that cannot be separated because the same reality. The person or God and nature, divinity are one and the same reality. Page 85. Teaching the Catholic Church. Title, God, Unity and Trinity. Muna ito pagspangutana. Dili na babahe ng divinity and God and Godhead. Usaragin na siya. Dili na nimo babahe, di mo mapikas, di mo magunting because they are spirits. And spirit cannot be divided. Daghang salamat Brad Sok sa pagpatinaw nimo sa pangutana gikan ni Limpangog Anton Gregory. Unya do naman tay tawag Brad Sok atong entertainon. Maayong gabi Brad. Hello, may gabi Brad. Oh, may gabi, Esther. May gabi. May gabi Brad. May gabi. Kanang na ako'y pangutana Brad. Ang unsay kahulugan anang kanang healing o family tree. Healing O family tree. of family or for the family tree. Now, ang practice in Esther sukad sa sinugdan, di ba sa Rosario, i-practice yun sa Catholic charismatic groups nga dunay healing of the family tree. Abot pasabot nga ang kahimtang kinabuhi sa amahan, kahimtang kinabuhi sa usa ka asawa inahan. Nya doon na sila daghang mga anak. Nya doon na nagkadaiya nga maingon nato mga kalihukan moral nga mga anak na yabang o nagsakit-sakit. So, i-apply na ng healing of the family tree. Nga buti pasabot niya na usually, normally, sa panahon ni Paul Escalinaw, itong balaan nga pare, mo si Fred Grickenbeck, ang amahan o ginahan, mahimo sa mayong pagkumpisal. O mga adult members of the family, mo kumpisal sa niya mo simba, kalawas, malkalawas, Ginoo. Niya mga tulumanon sa paghimo, sa pagtuon sa mga puong sa Diyos, saying the rosary every day. So, that power of prayer can heal the ails or the sickness or whatever somewhat irregular life of one or two members of the family. Mo nang healing of the family. Ang ubansad, suwat ang mga ngan, suwat ang mga kasalanan nga nahimo niya, uban sa pagampo, sunugo nila. Isod so sa kabagol niya ilabay ang abo. So mo ni ang iyang yung tuyog tumong ang pag sibuk sa nangagi kung unsa ka ang mga nahimong kasalanan sa pamilya, sa amahan, inahan o sa mga anak na adulta
Nga himo ang renewal of their lives, ang paghinulsol mo ginay importante, pagkumpisal, kalawat sa mahal nga lawas Ginoo. So kini mo ang mga lihok buluhaton sa healing of the family. Mao na Esther nga atong tubag sa pangutana. Unya, mapamisahan sa na, Brad. Pamisahan? O, mapamisahan sa... Normally importante gyud mo ang pagkumpisalin manimbang tanan. Ang amahan, inahan, mga kabataan sa. Nya kun doon sila pamisa, pamisa ba asking also for the healing of the souls, no? And likewise, pamisa sa mga kaag sa mga ginikanan ng labay na. Basig ang ilang mga kaagi kagahapon sa ilang pagkaginikanan, namilit-pilit pa mga buhat nga ni sunod sa pamilya nga atong isgutan. Simbagyod niya magpamisa sa mga souls sa purgatory. Mautatong tubag, sister. May Salamat, Brad. wise pa yan. Daghang salamat sister. Unya ato ding isunod Bradsok si Brad Dennis Abarkis. Mayong gabi Brad Dennis. Mayong gabi kanimo Brother J. Carlo Badinas, Brother So Fernandez, good evening. Ug sa tanan nga nagsunod sa ato ang programa Katin-awan sa Pagtuong Katoliko ug sa live streaming sa DYRF Radio Persa. Mayong gabi kaniyong tanan. Also greetings nako ni Brad Edwin Paragoso, ni Kapitan Jerome Cabrieles diha sa Tungkop, Minganilla, og ni Attorney Mark Johnson Cesar og ni Brad Alan Tanggapan diha sa Luok, Mandawi. Verso akong pangutana about sa Eucharist o sa lawas o dugo ni Kristo. Nga diha sa misa balsok nga moingon ang pare, this is my body and which is giving up to you and to many. Ang ingon si Kristo balsok nga kini mao akong lawas. Unsa may tinuod ani balsok nga ang tibuok Kristo, ang iyahang soul and divinity na apil ba nato pagkaon ang tibuok entire being ni Kristo? Kaya doon na mag-iuban balsok nga mga rason nga lawas na ni Kristo ang gikaon, wa maapil ang lawas sa to, ang pagka-Dios o ang tibuok Kristo nga nakaon di as kalawat. Unsa mo gipanudlo sa simbahan balsok? Ang tibuok Kristo ba ang atong gikalawat or ang lawas lamang ni Kristo way labot ang iyahang kalag o ang pagka-Dios diha sa Eucharistia? Ang mga Santos Padres, usanin nimo si Ignacio sa Antioquia, tuig 116. Karaan na kayo. Unya si masasad ka Church Father. Ang iyangan mo si Hipólito sa Roma sa tuig 307. O si Irenaeus tuig 303. Parehag yun ilang ipahayag. Nga, what is the Eucharist? That is Christ. The living Christ. The whole Christ. Nga pagkalawat ato sa mahal nga lawas ni Kristo, si Kristo na itong ikalawat. Nada ang iyang pagka-Diyos, nada ang iyang pagkatao. So, mo na nga, makasaad siya. So, sa kadakong saad, nga siya rin namung si Kristo. Wa mapamuhong sa mga apostoles. Sa Nuan 6, 54-55. Ningon si Jesus nga, kadtong mo kalawat sa kong lawas, minom sa kong dugo, siya nagapuyo ka nako. O ako nagapuyo ka niya. O kanang tawa na, doon ay kinabuhing walay katapusan. Banhawon ko siya sa katapusan mga adlaw. So, gipaybaw ni Kristo the fullness of Christ Himself. Kay mingon ta daghana sang Kristo no ikalawat na to mga pila tong nga lawat sa kining misa sa Santo Jesus ni atong Santo Niño. Millions tingali ka pila to ka adlaw nga nag misa tibok adlaw. Gikas buntag hangtod sa gabi. So mo na nga to kadaghana sang Kristo no. There is the only one wholeness of Christ in power, in presence. In power kay mahimo niya kay siya makagahom. In presence nga makahimo siya pagpuyo tagsa-tagsa sa tibuok nga Hesus apan wa mabungkag wa mabahin-bahin si Hesus. Mao na ang mga doktrina sa Church Fathers may tungod sa Eucharist. Una kadto si Ignacio sa Antioquia 117 buhi pa siya ng panahon na o mingon siya, the Eucharist that we receive is Christ. His body
blood, His being man and His being God, we receive fully on that. So mo na nga mulahan kayo nga mutuutan niya na kay ang church fathers mga tinun-an man tos mga apostoles. Mga apostoles tinun-an po ni Kristo. Mo na nga ang atong mga pagtuo pareha ra gyud, no? Ignatius of Antioch 117 AD, ang Eucharistia maong unod sa atong Ginoo Hesus Kristo. San Justin Martir 167, ang Eucharistia nga gidawat pahan og bino, si Kristo ang atong magluluwas. So, ang resulti ni San Justino Martir, si Kristo atong magluluwas atong nakalawat. San Ireneo, year 203 AD, mingon, ang pan o bino pinagi sa pulong sa Dios na balhin ngadto sa Eucharistia nga mong lawas ug dugo ni Kristo. After the Eucharistic consecration, ang pan ug bino nahimo ng Kristo iyang lawas ug dugo ang atong ikalawat. San Hipolito sa Roma, year 235, mingon, siya naghatag kanato siyang kugalingon, Diyos nung presensya, siya yun ang iyang bililhon nga dugo ug lawas atong gikalawat. So mo ni mga statement sa church fathers. Jesus mingon, ako ang tinapay is kinabuhi, ang muduol kanako dili na gutumon, ang mutuo kanako dili na uhawon. Sa Juan 6:35. Muna matod pa sa balaang San Domenico Sabio, matod pa niya nga ang labing dako nga pagpaniguro sa mga Kristiyano sa kaluwasan maong pagkalawat, sub-sub nga pagkalawat. Aron ang presensya sa Ginoo, siya sad makig-away sa tong kaaway nga maong yawa. Siya sad ang mupugong sa itong mga lawas ng mga kahilayan o maugdahong kaulag, mapugnan pinagi sa gahom sa Eucharistia, presensya ni Kristo diya kanato. Muna nga matod pa sa maong santos, San Domenico Sabio, paniguros kaluwasan, kalawat kanunay. Nya mahimo na nimo basta makalikay ka sa salang mortal. Ayaw sa kalawat ug doon na kay salang mortal kay makahimo kag usa ka pasipala sa Eucharistia na nasa 1 Corinto 9:27. Ningon San Pablo, daghan ra ba sa atong mga kaubanan nangamatay, ang uban nga sakit, kay nangalawat man ngawa nila ilhang ang ilang gikalawat, lawas ni Kristo. Busa gisilutan sila. Kay wa nila laina ang tinapay sa lamisa ug ang tinapay sa kinabuhi nga mong Eucharistia. Balik ta ni Carlo Badinas. Daghang salamat Brad Sok sa pagpatinaw nimo sa pangutana gikan ni Brad Dennis Abarkis. Unya dunay pangutana diri Brad Sok gikan sa atong suki nga si Brad Mario Agbo. Brad Sok, daghan man ta og birhen. Dunay birhen sa Rigla, birhen sa Simala. Naglibog ko unsa may hubad nato ani. Palihog ko pagpatinaw Brad Sok. Ang kahimtang sa atong mahal nga inahan Birhen Maria, dili man na siya Diyos. She is not God. Pero sa pagkigsulti ni Yahweh ang Diyos Amahan si Yawa, mingon siya, Satanas, ibutang ko ang away taliwala kanimo og sa babae. Sa imong kaliwat og siyang kaliwat, ang binhi naa ni Maria. Sa Galatia 3:16, ang binhi gisgutan mo os Kristo. Muna nga kung si Maria mo away na siya, she is not alone. Na ang binhi, na ang the said, na ang Christ in himself, naa sa kining kahimtang ni Maria. Muna bisag unsay pangayoon ni Maria ngadto sa amahan, dili baliparan. Kaya nangalyupo niya na, di lang si Maria, si Kristo sad. Kung mangalyupo sad si Maria ngadto sa anak, di sad siya baliparan. Kay the presence of the Trinity is in her. Naaman niya. Muna guduna sa pangayoon, dili mabalibaran. Kaya di man siya muray nagampo. Apil man si Jesus sa panalinghog siyang pagampo.
mo na nga naay usa sa mga linya sa atong kining sa litanya dong Mm. nga ningon nga si Maria labing gamhanan. Oh, birhen nga labing gamahanan. Oh, kuyawan ta na kay ang labing gamhanan mo man ang Dios. Ang God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. Pero ang ipasabot ana in non potentia de Maria. It's not really the power of Mary, but the presence of Jesus in her nga mao na nga kung mga liyo po si Santa Maria na ay dakong gahom ang binhi nga na ni Maria nga mao si Kristo mo na nga igampo niya dili lang kay siya mo'y nagampo apil pod ang anak nga naa kaniya nga mo'y daling makabuntog mo na nga ningon tong usa ka healer nga nagbugtaw kog yawa ginako in the name of Jesus, get out Satan from this woman. In the name of Jesus, get out Satan from this woman. Wa man patuo. Pero Panginoon ako, in the name of Mary, I renounce and I command, get out Satan. Lagput man. Ingon siya, gamana ni Santa Maria kay Jesus dili oy. Abot pa sa putya na nga when Mary prays, ngampo naa niya kuyog ang anak. Naa niya kuyog ang Santissima Trinidad. Mao na nakapaghamhanan. Dili in potentia, dili bot sabot nga si Maria dunay gahom nga tupong ug tumbas amahan. None at all. But she is somewhat a holy vessel where the Father, the Son, the Holy Spirit dwell in her. So powerful kay ngayang ampo kay naman niya si Jesus. Daghang salamat Badsok sa pagpatinaw nimo sa pangutana gikan ni Brad Mario Agbo sa taga Cordoba. Unya ato ding isunod Badsok nga duna sa dugang paluap si Brad Mando Aquino. Maayong gabi Brad Mando. Salamat Brad Carlo o kanimo Badsok sa ikaduhang higayon sa akong ikaduhang pangutana Badsok. Ang akong ikaduhang pangutana Badsok may tungod kining eternal bakon way sinugdan ug way katapusan ingon nga mamatay ug kining immutable kon dili mausab og dili matigulang nga gihuptan og naangkon sa Dios nga kahimtang og kinaiya. Pangutana Bradsok, mao di ay nga gitawag siya og eternal og immutable kay wala man siya gibasihan sa panahon og katuigan kay diha naman siya sa wala pa ang tanan. Salmo, nasa Salmos 90 versikulo 2. Ngayon ikaw, Diyos, mauna. Wa pang kalangitan, wa pang kalibutan. Ikaw, Diyos, mauna. Kay ikaw way sinugdanan ug way katapusan. Salmos 90 versikulo 2 mo na eternal. Way sinugdanan ug way katapusan. Nya, nagingon sad nga, and the Holy Trinity, the Father, the Son, the Holy Spirit, or Jesus Himself, has that absolute immutability. The Father has absolute immutability. Jesus, the Son, has absolute immutability. Likewise, the Holy Spirit, absolute immutability. O sa may kahulugan ng absolute immutability na nasa Fundamentals Catholic Dogma. Ang sabot na, way pagkausap. Di tamingon nga, gikas kinabuhi nga tos kamatayon, kay kausapan naman na. Kung wingon ta nga, divine person ni Kristo, divine person nga nag-angkon og absolute immutability, dili na siya mamatay kay from life to death, that is already tremendous change. Dako na ng kausaban. Nya di man mausab ang Dios. Absolute immutability man. Matod pa sa page 144, page 145 sa Fundamentals Catholic Dogma. Absolute immutability. Dili matiguang absolutely now, which is forever. Sa termino pa ni San Agustin, unsa man ang kining absolute immutability. That is now, that will never change. There was no yesterday and the future. It is always now that can never be changed. Mo na siyang absolute immutability. Mo nang eternal, way sinugdanan, way katapusan. Ang marka gyud sa teaching ni Catholic Church, grabe. The Father, first person of the Trinity, the Son, the second person, the Holy Spirit, second person, are equal. And they live in eternity, forever. They live in forever. They live in everlasting. So,
Usam na to paghubad na namatay si Jesus iyang pagka-Diyos. No, sa atong mga basa sa kining reading sa kining Pista Senyor, ang Diyos mingon, alang sa katawhan, yatag kung usa ka batang lalaki, ang kagamhanan ni gatungtong siya nga baga. Panganganlan siya magtatambag, kay bulungan, panganganlan siya Diyos nga gamhanan, panganganlan siya amahan nga walay katapusan, the everlasting Father. Usaw na to pagpatay anak sa ni Jesus nga everlasting Father man na. Kung mamatay na siya, di na everlasting Father, kaya mamatay man. So that is contrary to the truth. That is tantamount of blatant attempt to make God not God. Gihimo na natong ang Diyos dili Diyos. Muna usa ka bantugan inilang pare iso sa ka seminaryo mingon nga kuno na Diyos na namatay di na na Diyos. O si? Kuno na Diyos nga namatay di na na Diyos. Ang namatay ni Kristo iyang human nature. Giklaro gina sa teaching of the Catholic Church that Christ is consubstantial with the Father in divinity, consubstantial with His Mother in humanity. In humanity, He can suffer and die. But in divinity, He cannot suffer and die. Klaro man kaya na? So, mo na nga ato ginang hinumduman kanunay ang Ebanghilyong kadaghan basaha ning Pista Senyor sa mga nobina ibasa ginang Isaias 9:6. Alang kanato gihatag sa kabatang lalaki kagamhanan ni gatungtong siya nga baga. Paganganlan siya kahibulungan magtatambag. Paganganlan siya Dios nga gamhanan. Paganganlan siya og amahan nga walay katapusan. Yung amahan na siyang walay wamagaing ng bata ng walay katapusan, amahan nga walay katapusan. Because God, as God, is a Father of all creatures. So mo na nga itong ikapahinumdum nga, let us stop that. Because there is a prophecy of St. Paul. Mabut ang panahon doon ng mga tao, nga langkaton nila ang kinaiya sa Diyos nga di mamatay. Doon ay panahon mo, kining mga tawhan na langkaton nila ang pagka-Diyos nga di mamatay. Guyuro nila sa ubos, tupong sa taogs mananap nga mamatay. Naa pa na sa Biblia? Suwat na San Pablo. Tagna na niya. Nasa Roma, Kapitulo 1:23. Mabut ang panahon na yung mga tao. Ngaylang isalikway ang kahimtang sa Diyos nga di mamatay. O guyuro nila nga res ubos, tupong sa taogs mananap nga mamatay. So may tabog mamatay ang Diyos. Kung sa may tabo sa kalibutan, mamatay ang Diyos. Naas Biblia. Nasa Job 34:14 o 15. Job Kapitulo 34, versikulo 14 o 15. Kung mamatay man ugaling ang Diyos, patayang tanan. Ang mga langgam, mga isda, mga mananap, ugang tao, panas ang tanan. Kung ugaling mamatay ang Diyos. Di man na mamatay kay ug doon ay Diyos mamatay din na Diyos. Diyos na na. So please, we appeal to the Holy Spirit. And God said, do not be afraid. Nasa Kaalam 14:30. Doon ay giandam nga silot. Una, kung doon ay taong magtudlo og sayop by tungod sa Diyos. If there is a person who teaches erroneous description about God and worshiping idols. Duha yun. Bingos kino, silutan ako. Kung doon ay mandudlog sayop may tungod sa Diyos. Silutan ako katong magsimbag Diyos. So, mo na nga tremendos kayo, mga pung sa Biblia nga atong tahuron, atong mahalon, atong igugmaon, ug dili itong lawgawon, ilabi ng kahimtang sa Diyos. Yes, He became man. Tinuod nga tao, tinuod nga Diyos. O ang Catechism, the Council of Trent, ngayon lang the Great Catechism, page 52, sa kahimtang ni Kristo, in the nature of Christ, there is such that would die, and there is such that would not die. And that one that would not die will never die. And that one would die, that would die. Unsa kuno? Naikahimtang ni Kristo. Naikahimtang niya nga mamatay o kini mamatay. Naikahimtang niya dili mamatay o dili mamatay. Unsa man na? Ang iyang pagkatao, mo'y mamatay. Dili ang iyang pagka-Diyos. Ingon mo uban,
uy, di nakatubo si Kristo siyang pagkatao lang, uy. Ang tanan nga pagkatao ni Kristo, kasakit, pagbanhaw, milagro, ipahamtang na sa divine person. Kaya ipahamtang na ang kamatayon ni Kristo siyang pagkatao divine person, patay sa ng divine person. No, sir. Page 168 of Teaching the Catholic Dogma, divinity is unimpaired. And once Christ suffered death in his flesh, but his divinity unimpaired. Unsa man ang unimpaired? In English man na. Wa mo unsa. Wa matandog. Wa mamatay. Yatog yung patyon. Katawa sa tanas. Yung sa tanas unsa na ni. I fought a good fight. And people manifested that I lost this fight. But no, it is Christ that lost because he is being God died and I remain alive. Katawang yawa. Bugno mi, away mi ni Kristo. Napildi ko. Pero siya nga nakadaog namatay ang iyang pagka-Diyos. Namatay ang Diyos. Ug ako, wa mamatay. Kisa may nakadaog na mo tinuod. Mingon si Satanas, ako? Kay wa mo ko mamatay. Ang inyong Diyos namatay man. Pero niingon si Kristo, inyo kong gigukod mga Hudiyo. Gusto niyong patyon ang akong pagkatao. Gusto din yung patyon sa mga Hudiyo. Kibaw si Kristo ang iyang pagkatao. Pero dili siya mamatay. Kasi may mabanhaw siyang pagkatao namatay. Ang sipong ni Jesus, pati ako. Kaya si katuok adlaw banhaw na akong patay nga lawas. San Juan 2, 19:21. San Juan 2, 19:21, pati ako. Kaya si katuok adlaw banhaw na akong patay nga lawas. Yan namatay sa iyang pagka-Diyos, kinsa pa may banhaw. Ug mingon sa tang namatay ang Diyos. Asa mas nakabasa nga doon ay Diyos nga nabanhaw? Kung namatay mo gani ang Diyos. Mamatay mabasa nga ang Diyos na banhaw. Kaya di mo na siya mamatay. So, balik ta ni Carlo Badenas. Daghang salamat Brad Sok sa pagpatinaw nimo sa pangutana gikan ni Brad Mando Aquino. Nya doon ako'y pangutana Brad Sok. Kini bitaw akong nadungog Brad Sok nga kini kuno nga lang Hesus gikan daw ni sa unsa to yang giingon kabayo daw Brad Sok. Unya dili daw ni angay dawato nato kay kabayo daw ni. Nya yawa pag Brad Sok, grabe kayo siya mo pasipala Brad Sok. Sayri kuno ko ani Brad Sok nganong nakaingon siya kabayo daw Brad Sok. Paliw kog patinaw Brad Sok. Sa one of the Greek vocabularies, kanang Yeso, kang kahulugan na nasa Grigo, kabayo. Pero kanang nga ni Kristo, dili na Grigo, gikan mo na sa Hebrew, Yeshua, meaning Yahweh saves. Ang amahan, Yahweh. Ang usa ka pagkamaong way sinugdan ang way katapusan. Ang anak, Yeshua, Yahweh saves. Si Yahweh nga magaluwas. Ang Espiritu Santo, Paraklito, ang Espiritu nga maglalamdag, Espiritu nga mugiya nato, Espiritu nga mubulaan nato. So dili Grigo, wala si Grigo doon ay susamang pronunciation, pero ang meaning kabayo. Dapan the Grigo na wa man magsuwat si magsulti si Kristo Grigo, ang yagi mamulong Hebrewanon man. Ug mo na nga ang bagong tugon sa Mateo 1:20-21, mingon ng anghel kanang batang yanak ni Maria Jose pagkanganlan og Yeshua, Yahweh saves, Yahweh saves. Daghang salamat Brad Sok sa pagpatinaw nimo sa akong pangutana unya gamay na natong oras Brad Sok atong kwaon ang imong mensahe. Ang atong mensahe mao gyud nga abiding by the word of God. Ngayon si San Juan 17:17, amahan ko, balaan na sila si mong kamatuoran. Ang imong mga pulong mong kamatuoran. Manang we will be sanctified, 15:3 sa San Juan, you are cleansed because of my word. Matod pa ni Jesus. Nagalimpyo ka mo tungod sa akong mga pulong. Mao na nga magandam ta kanunay. Wala to pabutang tawag sa Ginoo. The call of God is always happiest moment, the call of salvation, that after judgment we will be crowned. Kung nakaandam ta, kurunahan ta niya sa maya ng walay katapusan. Nanas pinadayag 21, 6, versikulo 7. Ug kadtong mananaog akong kurunahan sa ganting walay katapusan, sa kinabuhi nga dayon. Ug siya may mong akong anak, ako mong iyang Diyos, akong Alpha Omega. Matod pa ni Jesus. Muna si Jesus na mabasa na ito nga niangkon kasi nga Diyos.
o iyang gisaad ang purong-purong sa makaandam. So let us go together under the wings of the power of God, under the light of the Word of God. We should not obstruct, and we should not defy. We should not contradict the Word of God. The Word of God says, John 12:34, the Christ is not subject to death, He is forever. The Christ is forever. Musa naagigisultin sa nuhon nga ang Kristo dili mamatay. Ang iyang pagkatao, Jesus nga nagpagkatao, mo manay namatay. Pero buhi siya kanunay. Unya, atong salamat sa atong manager, si Reverendo Father Philmar Phil, sa KSVD, ligdong matanon nga pare. Niya atong technician dong. Technician si Dodong Lapi og si Puloy Aragon Bradsok og Joseph Burla. Yes, ang atong mga uban nga mga technicians or engineers. Unya atong pasalamat sa akong mga kauban, si Carlo Badenas, Dennis Abarquez, si Mando Aquino. Ug sa nangutanan nato pinagi sa calls. Salamat, balik ta sa atong pinanggahigala si Dong Lape. Diyos magapanalangin kanato.